Hala na ana. Your life. Hala dong na ana. Pag makita daw tadong. Hello. Pag makita-kita lang tadong. Panggol na ana oh, live na. Bidaw, makita mo ka. Tara, nakita. Dara. Ha? Nag-live na ko doon. Ilay. Silent SLS. Okay. Unya, kung ano na to ang taog ka ng kuan. Sana. Yan na ha. Ning light. Gani. Nawa may nakaibaw. No. Ikaw na. Oh. Oh. Inga tayo, comment tayo daw. Like, o kanang kuan dahil ikanang kuan dahil ko dong i-like wa ang kanang. Ang kanang sing kuan ba, tamsak ba? Hinay wala na barok. Iana daw. Ano man niya? Hinay lagi. Hello. Hinay mo mga tula ka uli nga to. Kay sige na i-like dong. Ana ni. Ato na hay. Ingana ra Ning like pud ka malin. Ikaw rin mo like. Adi ning like pud kasi mga ngeles. Wala man. Nung nami usang ning like. Duha may nag-like. Pinig ning like ko. Amo to ko Di kayo. ba ka-like? Kana day. Ang di wa lagi like. Na pasagdi lang dong kay ang mananaw mo na dong. Di ko ana na to picture dong. Unsa ka na nato nga kanang to kay. Nag-figure yung kay nagpanginan. Viewer sa laman. Wanta kahibaw. Dancing to the beat with DJ. Silent na to pala ito. Ikot ang lupot. Ikot itagsa ang damot. Ikot ang lupot. Magsulot ang tagpuan ko eh. Tumaglahin ka doon.
mountain sing. They go back their joys.